O karon mga higala, niya nagkaroon ang laing sumpay ng sugilan nga sinawatong gubo sa direksyon ni Francis Iliaga Esparis nga naguluhan sa akong mga kamot. Ay mo pagsunod sa uban ha, nga maglaroy-laroy, maginom-inom. Kauban ang barkada, hangtod na sa kaadlawon. Di ta mo himo ana ha. Mo na akong patakaran. Kana ang gusto ko nga inyong buhaton. Kay gusto ko nga mag-uban pa ta. Oo, okay kayo, Tina. Way man nabako ha, ug way mo inom og ilim nung makahubog. Klaro? Klaro. Di ko gustong doon na pay laing biktima sa rape ning atong dapit. Kasabot? Ay, oo, Tina. Tina, gusto kong makigsulti nimo. Oh, nagkasulti na ta. Sige, yun sa mana. Gusto ko nga kita lang duha. Mahimo ba? Oh, ngano dili. Mahimo kayo. Okay. Sige, pabilin mo din niya ha. Padayon mo sa inyong pag-ensayo. Yes, Tina. Naibaw na mo sa mga steps. Una, meditate. Mga 5 minutos o sobra. Concentration. Limpyo ha ang inyong hunahuna. Ang inyong utok. Concentrate sa paghimuon nga ikaw makat-on sa natan sa karate. Law maginhawa. Og ipaagi sa ilong ang pagpagawas ug ang pagpasud sa hangin. Huwag limitadong oras ha. Apan ang 5 minutos, igo na kaayo na. Makafocus ka, makakonsentrate sa imong tinguha nga makat-on sa karate. Okay? Oo, Tina. Yes, Tina. Sa inyong paghahimuon nga meditation, kalimti ang eskwela. Kalimti ang trabaho, kalimti ang problema. Tanan, pagawasa sa imong hunahuna. Aron way makabalda sa imong tumong ug tinguha nga ikaw makat-on. Yes. Ikaduha, mao ang warm up. 10 minutos. Sugdan nimo ni pinaagi sa pagdagandagan sud sa 5 minutos. Plus 5 minutos nga push up og sit ups. Isa-isa mga BTS. Mo ni gitawag og silbing pagana og painit sa imong kaunuran. Ang abilidad sa paglihok nakasabot? Ang ikatulo mao ang stretching. Mao ni ang paghahimuon aron mulihok ug mainat ang imong kaunuran. Importante kay stretching ha. Kun pagpainat sa imong kaugatan o mga kaunuran aron paglikay sa injury. Pero angay timan-an nga ang stretching pagahimuon human sa warm up. Nganuman, tungod kay ang atong kaunuran, kaugatan, manginit naman. Mausab na ang gustong higayon nga andam sila sa pag-inat sa kaugatan o sa kaunuran. Og mahimong epektibo og luwas nga paagi. Klaro? Yes, Tina. Ay! Ang kabuanga ni ay! Ha? Ma? May blaki. Ay, anak din na. Onoy. Nakamanguday ka diha. Di ami dire. Hey! O ba ni agaw Matilde? Ah! Naminaw minimo. May atina oy, naminaw minimo. Nay? Di arami dire day. Aw, maayo hinuon na eh. Pwede ba nga makasulti Tina sa imong mga kauban? Oo, Nay. O, okay kayo. Pwede nga makasulti ka. Salamat kaayo. Paminaw mo ha, may isulti si Nanay Matilde ninyo. Kabuanga yun. Ay, o sa magkahi, isulti ni ikaw Matilde nga mihangyo magyun taon. Alas, kabuanga ni ay. Sorry ha nga nakadisturbo ko. Nalipay kaayo ko nga Tingog ang mga babae. gusto nga makat-on sa self-defense pinaagi sa pagtutlo sa kung anak kanino. Wagid ko magtuo nga makahimo na siya sa pagtudlo ninyo ni ining klasiha sa self-defense. Pero, niya na magyot ni. Ako lang hangyo ninyo. Mao nga, kung makat-on na mo,
Ang iyong Ayaw Matilde ikaw na. ninyo gamitas kinabusa nga paagi. Natungod kay nahibaw naman ko sa pagpanalipod sa inyong kaugalingon. Mahimo na sa dunya mong hambugira. Mahimo na mong abusado. Agaw! Agaw ha! Koreksyon! Ha? Koreksyon! Ikaw. Koreksyon, Your Honor! Dili abusado! Mga babae man eh! Abusada! Ay, gusto. Correct si Blackie din. Correct. Ayaw ka mo pag-abusan. O hibaw ba mo nga ngano ning gibuhat ni sa akong anak, ha? Nagkahatag usab kini og dakong peligro kanamo. Tungod kay nabalak ako nga doon nagyoy mga tao nga masina ni ining atong gibuhat. Aning gibuhat sa akong anak karon. Kuan, kaning, bitaw, sakto! Correct! Sakto yung kagaw, Matilde. Sakto. Ayaw mo kahadlo ka nandunay masina na Matilde, oy. Pero nak, nahadlo ko nga tingalig kasuyaan ka. May masina unya nimo. Dunay daw tang mahitabo unya kanimo. Salig sa ginuunay. Ay, Tina. Kunian na to ang ginoo. Kisa may angay na tong kahadlukan ay. Wa. Athena. Busa ayaw kahadlok nay. Relax lang. Total, pumunta maghimo og dautan. Wata manikas, wata mangawat. Busa, man ti angay kahadlukan. Di ba nay, man tingali? Nak, Gaw, ayaw. No, ha? Ayaw lang kabala kagaw. Sakto ba sa dang gisulti ni Atina? pero Blackie, O man, ayaw lang lagi. Salig lang ni Day Atina. Noy Blackie, ikaw lang unay pabilin diri ha. Ipabuhat ang akong gihimo ha, ang akong gipahimangno nila. Bisag ang tulo lang sa ang meditation, warm up, ug ang stretching. Okay, Noy? Okay, Day Atina. Ikaw, Athena, may pakigsultihan mo ka na ko, di ba? um, Kisa to'y nga ni mo? may G. Tana, may G. Blackie, Kalma. Makals, gaw, Matilde, makals. Salig sa imong anak. Salig lang. pero enton Blackie, oy. Dasig lang. Dasig sa mga tao. Gaw. Pati mo imo. Saan taman, ha? Mamagyan na. Morag. Wa sa kasing-kasing ni Atina ang kadlok. Pili mo sibog o gaway. Sus. Wala. Pati kayo. Pero enton Blackie, babae ka ng akong anak, oy. Babaeng buhat. Pilaran tayo kusog ng babae. Makikasdang manggani. Wala babae lagi. Tinood agaw, pero ang abilidad di Atina, dili ni mo ikakumpara sa yanong lalaki. Nakita na ko mismo sa akong mga mata. Nga pila ka tao ang iyang gipakatog sa iyang kumo og patit. Ay, Ginoo ko. Mao ka na, gaw. Mao ka na, ikaw Matilde. Pero naklibog ko, Blackie. Usa may imong gikalibgan, gaw. What? Anong ingon anak mang nasud siyang utok? Gano bang kini man ay ang nahuna-hunaan nga buhaton nga magtudlo siya og karate din sa atong dapit? Wala ka magabati sa kagariha? Sa diyang gisulti niyang kuhan? Huwag ka magabati ka itong... Ngan sa ba, oy? Nga dili sa gusto. Nga doon na pa'y laing mga batanong babae nga mahimong biktima sa lugos ining dapita. Blackie. Nga sa ato pa, daghan di ay ang biktima sa lugos ining dapita. Gaw, daghan di ay. Tubag. Daghan. Gaw, Matilde. Hilapihan ka daghan. Pero, Unsa? why mo reklamo? Kay kon mo reklamo, ilubong sa yuta nga puhi. Sa?
Kung sige kalagutan ni mo, Federico. Naglagot ko, Daddy. Nga, kana si Athena. Ha? Nahimong kompetensya sa ako sinaligan nga si Julo. Unsa? Si Julo dahil si Julo. Mao ako gisaligan sa akong martial arts school. O nakigkompetensya kana si Athena. Og ngalong mahadlo ka man. Mawad anong estudyante ang eskulahan ni Julo. Kay ano? Mga lalaki ba ang gitudluan anang Athena? Ha? Sa akong nahibawaan, mga batanong babae ang gitudluan anang Athena. Daddy, Ikaw ba, Federico? Gamita ang imutok. Bogo ka! O dili ka makasulbad. Bogo! Unsa maghahangsol nga pagitabo ning atong sugilanon nga naguluhan sa akong mga kamot. Tagsuwat og direktor Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nacorda Tayed, audio editor Jeffrey Cabonada, ang atong sound band Aldwin Nacorda. Dalit kaninyo sa RMN Drama.